Mapasigarbuhon ng lungsod sa Balingasag tungod kay upat ka mga barangay ang nakadawat og mga proyekto gikan sa Barangay Empowerment Program ni Governor Bambi Imano. Ang sunod-sunod nga pagpangtunol gisalmutan nila board members Wayne Militante ug Leonard Wing Stanley, kauban ng mayor sa Balingasag nga si Mayor Alex Esquina, mga konsehal sa maong lungsod nga gilangkuban nila konsehal John Romualdo, Adonis Gayramon, Jesus Banaag, Ligaya Aganap ug Helen Mapaw. Anao sab mitambong sa inaugurasyon sa mga proyekto sila Assistant Provincial Engineer Tessie Gales ug Engineer Excel Dagala sa buhatan sa Provincial Engineering Office. Ang mga barangay sa San Juan, Balagnan, San Francisco ug Lingangaw ang mga nakabenepisyo sa mga nagkalaing-laing mga proyekto. Nakadawat ang Barangay San Juan og proyekto nga construction of multi-purpose hall covered court nga may kabat og 1.5 million, samtang ang Barangay Balagnan nidawat og proyekto nga basketball court rehabilitation sa kantidad nga 900,000 pesos. Sa laing bahin, ang Barangay San Francisco, usa ka road concreting project ang natunol nga mokantidad og 300,000 pesos, samtang ang Barangay Lingangaw gitunulan og 600,000 pesos nga farm to market road project. Mapasalamaton ng mga opisyales sa maong mga barangay tungod sa mga proyekto nga gibubuo ngadto kanila gikan sa panggamhanang probinsyal ubos sa pagdumala ni Governor Bambi Imano. Daghang salamat Governor Bambi Imano sa mga proyekto nga among nalawat. Daghang salamat Governor Bambi Imano sa mga proyekto nga among nalawat. Daghang salamat Governor Bambi Imano sa mga proyekto nga among nalawat. Daghang salamat Governor Bambi Imano sa mga proyekto nga among nalawat. Ang proyekto ni Governor Bambi Imano nga Barangay Empowerment Program kaniadto pa nga mayong danon kaayo sa 424 ka mga barangay sa lalawigan, gumikan gitugyan sa gobernador ngadto sa mga barangay opisyal ang ilang buot matukod nga proyekto kay siya nagatuo nga ang katawhan sa mga kabarangayan mas naibalo kung unsay ilang mas gikinahanglan. Kauban si Cloyd Dalay sa kamera, ako si Lambo Danny Ubshama Jr. alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, Padayon Pilipino.